Buang mo to drivera. Mo adto, mukuha ay sa. Ang Kaya isa. Dugaya motor Dugaya Nganong ako masay gisugo aning mama kung kortaha Hey, what? And his name is Asa mo ka daw? Palawan noy. Palawan? Oh. Pagton mo na akong motor. Pire? Pagton mo na akong motor. Pire? Kalayo itong Palawan? Palawan lagi ko noy. Mau gani? Sa tuon mo na akong motor. Mulang mo'y dagat? Sa tuon mo na akong motor. Mulang mo'y dagat? Sa tuon mo na akong motor. Mulang mo'y dagat? Klaro mo ka. Palawan ko na siya. Bata rin mga buo. Ano tayo? Gagawin buot. Manilad naman. Ito asa ko pa ilad. Ito na ko Buang ang tong drivera. Mo to kung Palawan kay makubra kog kwarta. What? Saan tong drivera? A few moments later. boss. Oh, sakay ko boss. Ato ko barili boss. Barili? Barili. Ibaw siya nga niyara ko masaya sa Fernando niya. Matong barili nang sa tarong kaya. Barili ba sakay ko? Ano na barili nang nam ko sa Fernando ng Masayro. Parihal mga kong bata ganiha yung adtog Palawan. Kasi pagtuon niya akong motor mga barko ni. Buang mo to drivera. Mukuha ko kwarta. Di ko no magpasakay no. Katog yun siya ito kong barili ko no. Kalayo ito. Mukuha ko kwarta. Ba't ko kasabot ang hana yun? Bahala ko siya. Babot yung lain motor. Katuko ko ito siya. Ba't ko barili? Barili bang? Ang tuhana. Bagi ayo. A few moments later. Bay! Uy, sakay ko bay! Asa mo ka? Asa ko! What? Asa ka ba? Asa ka ko? Masakay mo ka kanya. Asa ka? Asa lagi ko bay? Sakti ako bay, kaya asa ko bay. Ang mga tanang pasahero rin ang daw. Domingo daron at daw daron ginoo mga butang. Asa lagi ko bay? Sakay asa bay? Mga asa gani ka. Masakay mo ka. Asa lagi ko? Lago ko eh. Naglaro asa lagi. Hindi ko matutuhan na nga. Ako giglawas. Wato ko sa asa kay mobile ko sa akong utang. Kunya, murilon sa kuron kay makubra sa ko. Ang tutugaw mo tayo. Katang maglawas lain. Hindi pa sa kaya asam ta ko. Sayang di akong pipi. Wala ka eh. Guys, narito karon sa bukid sa Basak. Ni Suroy ko dire ba kay Wailingaw ba Domingo ron. Naade ko na collabs dire mga vlogger na sila, mga kuan pagod mga hina pa nga vlogger ba presa nako. Ano siya si Yams Ali TV, paliho ko support sa akong YouTube, sa page, Yams Ali TV. Thank you. nagkulaw sa meron kay ako daan pa man din ako nga bisag unsaon Bisaya man kita kay batang Bisaya man ta. Bisaya pug dia sa usa. Nami kuan day ng kauban sa collabs gikan ni Oguan, Australia. Ay paila-ila guys. Daraw. Dara guys. Okay guys, ako din si Mr. Draco sa San Fernando Coracol TV. Sa pagkakaroon, mkulab lang ako sa Batang Bisaya kay gani ang among editor si Jerry. Busy pa siya siyang work.
Sa pagkakaroon, ari lang sa ko sa Batang Bisaya ug sa Yams Ali TV. Thank you. Suporta mga guys. Kulab-kulab na sa taron. Kay Hi vlog. Welcome to my vlog. See you. shout out din ko diya sa taga Sudlon. Shout out diya Rolando Rubio, akong maguwang. Nibalhin sa ko diri sa kuan basa kay mao man atong kinabuhi. Laglaag trabaho. Ug wa telling nga laag yun. Ug sa sunod na sa nga video, atangin ninyo guys ang Batang Bisaya ug collab sa mga bagong vlogger.